5 ka mga suspek sa pagpanulis o sa taxi driver sa Nadakpan sa Lapu-Lapu niadtong Biyernes sa gabi na Sikop o sa kanila po silang patay sa niresponde'ng mga pulis. Si Luan Mirondina sa report. Nag-ilog karon ang gibating kahadlok ug kalipay sa 27 anyos nga taxi driver nga si Melchor Antipuesto. Gipakita niya ang garas sa iyang naong human siya milugnot sa mga batan-ong mituok sa iyang liog ug mitiyon og armas kaniya dungan sa pagdeklarar og tulis. Nagpaka-aron ingnung mga pasahero ang 5 ka mga lalaking misakay kaniya sa may barangay Pusok ug nagpahatod sa luyong bahin sa City Hall. Niingon sila nga, iglihok kay tulis ni. Ang usa mo'y nagtuak na ko niya ang usa na gation dres ko luyo niya wala naman ko panumbalinga akong kwarta og kuan nga kay ilan naman kong gibunlot ang pagpankamot lang nako makagawas ko sa taxi nya karon kay nagunitan man ako ang para open sa taxi mo to nakagawas ko. Nag-ihay usab pagpanagan ang 5 ka mga suspek dala ang 2,800 nga kinitaan sa taxi driver. Ang biktima sa iyang bahin nakapangayo og tabang sa mga tao nga naagi sa dapit ug timing usab nga may nagroving nga mga pulis. Nay ni doon ako nga kuyog lang tadong kay maapsan pa man to nato. Mao to nga pag tuyok na ko sa taxi pagdaan ako dito na duha na nadakpan na dito sa City Hall kay gipangutanas pulis nga asa demo. Nangut ginahanap ko tulisan nga gipaligrahan dito sa unahan mo to giingnas motor nga i-hold na sir kay nanulis na dito sa taxi. Unang nasikop sila si Leonito Pejana, 19 anyos ug Brian Taniedo, 23 anyos. Galgal na po mi ato niya. Na kainom pud mi pod. Ang kuan niya manuroy ra niya ang plano din niya mo para sa taxi tapos iyang gi pahunong sa mingaw nga dapit motong paghunong sa taxi ni ana siya nga hold up ni bay. Moto pag ingon hold up gituog niya ang driver motong murag maluoy ko sa driver ni una ko gabre dagan ko. Sa follow-up operation, nasikop ang ikatulong suspek nga usa ka 16 anyos nga garbage collector. Apan patay ang laing 16 anyos niyang kauban kinsa gikatahong misukol sa mga pulis. Ang kaning usaan ni nibunot sa og armas nya gitiunan ato ang pulis gikablit niya maayo gani kay wala ni buto. So simultaneously pagtutok ni bunot pud ato ang kuan ato ang pulis. Moto na igo niya ang kaning suspek. Samtang kagabi, nasikop ang ikalimang suspetsado nga si Edwin Banhaw kinsa mo'y gitumbok nga leader. Si Banhaw nasikop dito sa usa ka water refilling station sa Upaw, Mandawi City. Kinihuman mismong ang nagduma sa water refilling station may pahibaw sa pulis nga may nang-apply og trabaho nga susama og panagway sa suspetsadong gipost sa FB page ni Lapu-Lapu City Mayor Jonad Ahong Chan apan migamit og laing pangan. Naapoy ID niya nga gigamit nga different names sa kuha niya. Kaya nagtrabaho man niya sa kuhan, nagtrabaho niya sa diri sa MRP na to sa basurahan. Ang buto ka kuha na to ma'am kay nihikap ram ko sa kabaga. Di pag lugnot na mo to nalagawas naman ko. Ugmang adlaw, gikatakdang isangat na ang kaso batok sa mga suspetsado. Uban ni Godfrey Rilien o Grinante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.